itatak mo na! Yes, mga kasama, maing adlaw pag-usab ka naton tanan. Welcome diri sa atong porsyon brand new radio magkakasama ipanghatag nato kadto sa atong mga suki swerte kay nato mga tigpaminaw sa radyo magkakasama. Dinita karon sa barangay Tigato ni ato sa Davao, niya magkakasama panimalay dinhi gadahunog ang DXDC. Ni ay tagbalay ato pagutanon magkakasama. Ano? DXDC man gyud ang ilagi na paniminaw. Niya magkakasama. Mayong adlaw o baying adlaw nimo Sir Jess. Mayong buntag, May buntag yun. Sir Dudong, Kirin, Lumusbog. Di basta-basta yun ha. Sir Jess, nagtingog ang radyo, ngano, DXDC. Mangutan namin, nganong DXDC man yun ang ginapaminaw sa ninyong pamilya. Sukad pa ko sa Hagunoy pa ko, gamay pa ko, wala pa ka si Pedro Vergara pa to o si Tini Banson. Diha gini loyalist gini sa DXDC. Di ay. Tungod ana, Sir Jess, nga loyalista man mo sa DXDC Ariben Davao, kanang imong radyo nga gatingog karon nga medyo karaan na bawi-bawi na gyud ka kabawi na gyud sa kapital nimo ni ginansya na gyud ang radyohan na ato nang ilisan og bago. Dai ato ang magakasamang ato nang itudol ang atong radyo kadto kang Sir Jess. Sir Jess, dawat ang radyo sir. Naal gyud na logos DXDC ha. Timaag gyud na nga matud pa ang imohang handumanan gyud sa ato ang sibihanan. Sir Jess, ayaw sana siya og kinahipitang imuhang kalipay kay testingan sa nato butingog ba kay basta hindi po butingog be testingan nato be daw Kani, nindot kayo unya Sir Jess kana pa gyud siya dili kala sa battery nga naman solar man di ba pwede siya baterya pwede po siya electric pero mas maayo solar para nga wa na kay gasto. Okay, sige Sir Jess, kung sa'yo mo masulti nimo nga nakadawat ka nag-ato ang kuwan karon agdumanan. nalipay jud ko. Salamat kayo sa RMA DXDC Davao. Tungod sa inyong mga blessing nga gihatag ri sa mga listeners sa DXDC. Ako usa jud ko magpasalamat ani kay nagbaha adtong 2020. Nagbaha di sa Jedbali. Na ang akong ako ang radyo nakuan sa baha kunya mo to nang luod ko kay wa ko tagain ninyo pero karon nalipay jud ko nga na maminaw na jud ko ani ron wala na. Okay, Sir Jess, salamat kayo. Ako ni Radyo Man Dudong Rin Lumusbog ikan diri sa may Jade Valley Barangay Tigato Tatak Arimen 621 sa radyo mo Arimen.